Nahimuot jud ko aning iro nila ni Ivan kay mopatong gid sa ilang motor. Unya diha si Manang nagkuha og bugas kay siya day ang maglungag. Itabang lang lagi pud na si Manang diha. Nya kani pud sila diri nagpundukay naginahinay pud ni sila panganta. Kanta pud ni sila unya napud nag-live sa ilang mga Facebook. Di man jud malikayan ning mag-live no naman jud kaning mag-live sa Facebook. Nya ako pud diha wa ko ni apil og kanta-kanta kay nisulod ko sa kwarto aron mag-ilis ako ang humdonon kay padung ko manligo. Nakailis na pud ko naghubo na ko sa ako ang medyas nagkuha na ko sa akong sabonera og sa akong sabon nga akong gamiton sa akong pagkaligo. Kana daing sabon na gipalit pa ni nako atong isang adlaw. Palit nako sa Sorry ni Angeros. Tag 25 lagi ang buok ato, tulo ka buok ako ang gipalit. Kauban sa akong maguwang bae isa kay nigpalit pud siya og tulo ka buok. Sulayan na pud nako og gamit ning sabuna. Nakuha na dayon ko sa akong tuwalya kay padung nako mugawas. Unya moadto na pud ko sa likod kay magkuha pud ko sa balde og sa kabo. Maligo ko bisan bugnaw kayo ang panahon. Abi pa lang kandingon na jud kayo ta. Lain man pud kayo di ta maligo nga okay pa man kayo ang atong pamati sa atong lawas. Gawas lang og riglahon na ta kay di jud ko ana maligo. Unya mo tuo mo og sa dili o sa kabalde ra jud nga ako ang gikaligo diha kay grabe na jud kay katugnaw kung magdugay-dugay pa ka. Hidagan lang lagi ko diha padulong adto sa lutuanan og kahoy kay abi nako og naghaling sila didto og kanang kayo kay nagplano na sad unta ko nga magsugba og buwat. Og dinhing dapitan nakahiwa na pud ang ako ang maguwang aning palya sa bitin, talong na isikwa, apil pud diha ang repolyo. Nya sa gulan pud itlog ang palya nga bitin og butangan pud og hipon. Ready na lagi ni sila lutuon nya ako ang maguwang bayad diha ang maglutoan ni tanan. Ready na pud ni ang itlog. Nya nagpainit na pud diha og antika ang ako ang maguwang dayon gilunod na ang ahos dayon ang kaning palya nga bitin. Diha ang dapita gitilawan pud nako na ang hipon diha kay naibog jud ko sa hipon kay lami jud kaayo. Gibutang lang lagi pud dayon ang hipon unya wala lang pud gihurot sa kumaguwang gamay ra pud ang gisagol. Dayon gisunod ang itlog diha na pud nang giukay-ukay ug mao na dayon ang luto nga palya nga bitin. Nabutangan ang itlog ug hipon. Nakatilaw na ba mo aning palya nga bitin or snake guard? Lami man day kaayo ni. Unya dihang dapita guys gisunod na pud dayon ang kaning mga talong, okra nga gamay, sikwa, dayon repolyo, pakbit na ang labas. Unya nagamit pud lagi dayon ni kaning stainless tray nga gi-order sa kumaguwang. Unya kay naluto naman gihaon na pud dayon sa kuang maguwang. Grabe kalami jud sa mo ang sudan ani nga paniudtuha. Unya kaning duha abi kog nagunsa tubig sa lubira pud ang gibutang sa pitsil kay ilha ditong himon lagi tubig ba kay nagtagay man sila og kulapo. Unya dihang dapita kay nakahukad naman nakaandam naman sa lamisa nagkuha na pud ko dihang plato nako nagkuha na pud ko ako ang kanon og sudan kay mukaon na pud ko sa pikas lamisa unya sila pud dito sa usa. Diha lang lagi pud ko nagkaon nagpwesto kay magvideo pud kog ako may na lang napatay kasumpay sa tuang video kay magkuha naman tag 3 minutes kapin. Lami lagi kayo ang ang sudan diha kay gulay jud kaayo unya presko pa jud kaayo unya simple ra jud kani nga ang sudan din sa bukid pinobre ra jud kayo ning sudan. Walay problema magkinamot basta kay manghunaw lang. Kinamot lang lagi ta diring dapita kay lami kayo nga ato ang kaon. Naguna-una lang lagi may og kaon diha kay nga mga kauban busy pa kaayo. Murag wala gipang gutom ba. Unya sa ako ang pag-voice over ni kay saba man kayo mga ero ipadayon lang nako ni kay hapit na mahuman ni mga pila ra man ni ka minutes 3 minutes kapin ra man ni siya. Kay kinahanglan man gyud nato ning i-voice over. Namay nagkanta-kanta aning adlaw gud kaning ako ang pagkaon-kaon din nag-video kay man sila dili man pwede kay maka-copyrights naman pud ta. Og dili na lang nako taso nang ako ang video kay mao man gyapon dili ba ninyo humanon.